Mga kapuso, karong buntaga, mapapalaban na naman tayo. Bitaw, kuyaw ang atong makauban this morning. Sanglit, sobra na pulo katuig na siya nga na-hook into martial arts. O kapin 7 years into mixed martial arts o MMA. Sayron tayo ang storya o mulantaw sabta sa iyang mga moves. Atong makauban si Sir Malines Fernandez, gikan Cagayan de Oro City. Sir Eli, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka? Hello sir, good morning. Okay lang, kaya gapon. Padayon gapon ng training and padayon gapon sa pagbisog kumbaga sa atong kinabuhi. Maayo kay Basco gyapon ang panlawas, Sir Eli. Pero sir, nailhan gyud kano sa larangan sa martial arts. Apan unsa ba ang storya nimo, sir? Paunsa ka nagsugod ni ini? Nagsugod gid ko ani elementary. Nagsugod ko ani kay tungod ginabuli ko before. Na timingan nga mo silingan na katudlo gyapon og martial arts but dili pa pang compete. Pang pang depensa lang. Nag-start ko dula is 12 years old. 12, 13. Until now, kadula-dula gyapon ko. Eh mura man akong gusto. Mura akong baga dream mo gina ako ni magdula mo gud. Sir Eli, more than 7 years na sabkan nga nag-engage into mixed martial arts. Apan unsa ba kining MMA, sir, kung itandi nato no sa ubang martial arts? So ang MMA good sir is you mix good ang from boxing, kickboxing, Muay Thai unsa pa man ang martial arts na full contact. Mo nang gitawag siyang mixed martial arts. So mas ganahan mo kumudula og mixed martial arts kay sumbagay good ba? Layog, bundak, lock. Sa una, nagdula ko, nag-compete mangyapon ko og boxing, nag-pro ko sa boxing, nag-Muay Thai ko before, kickboxing, naging part ko sa team Philippines sa kickboxing. So, mas gipili or mas gusto gid na ako ang MMA. Mas challenging kumbaga para sa ako. Sa maong art, lantaw nimo, Sir Eli, unsa ba ang anaan ni ini o nahatag sa ibuhang kinabuhi nga na-hook man gayud ka? Well, number one is murag para sa ako magud as martial arts magud kay mura ni siya hobby kumbaga na yung hobby nako. And then mga dream na ako sa una nga makadula sa laing gawas. And then financial number one para makatabang sa akong pamilya. Ano lang, mura na akong baga isa gid ako ang nagustuhan sa or kurso gid ako ang pangandoy na may mong fighter. Okay. I want to become a champion someday. Una akong permi akong ginabutang sa akong utok. Siyempre, sigurado ko, dili tiaw ang imong naagian, una nimo na master ang imong craft. Unsa-unsa ba ang maingon nimo nga mga challenges sa imong journey o giunsa ba nimo kini gilampasan? Number one, good. Nag-start ko og martial arts kay nagay hindrance from family. Dili mo sugot kay tungod lagi full contact, mga gisian, mga blakayan, mga balian, muna ilang permi mauna-hunaan. And then, after 2 years, pila ko balik. Magyapon, padayon, magyapon sa gusto kay gusto lagi kumudula. So, haloy gyapon sa Ginoo. After a year, na proud po na akong pamilya, ako mama, number one, papa, kay anak ko sa ila, mudula ko for mag-represent ko sa Mindanao, sa Batang Pinoy. Then, nag-national championship sa Manila, yung champion ko sa Manila. Ito ang mga challenges about sa akong family. Truly, hard work and perseverance pays off gayod, Sir Eli. Busa alang sa ato mga kapuso viewers this morning, labi na sa mga buot mo sulod sa martial arts, aduna ka ba'y tambag ngadto kanila? Yeah. Kato mga gusto mag-training, gusto makatuon sa martial arts, kumbaga mga batanon or mga mama papa diha panangid sa muna ay mo gawat sa kung wala naman ang hid sa una. So para naamoy kumbaga abiso or bunyag nga gikan sa imong mama ug papa, sa imong parents, padayon lang kung gusto mo mag-training ani lang mo diri sa Equilibrium Fitness Center, boxing namin diri. Willing mi matudlo share sa among knowledge about martial arts. Ora na dili man list dili sayon ang kung gusto ka mahimong fighter sa martial kani nga larangan, basta kay tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy ang inyong training. Okay. Someday, kay balok, kamo namday mo sunod.
magdala og bandera sa atuang Pilipinas. Kay balo. Og karon mga kapuso, aron makita nato ang abilidad ni Sir Eli sa iyang gimahal nga craft. Sabay-sabay tang mulantaw sa iyang giandam nga routine karong buntaga. Upper straight. Straight. Continue tulo. Sub. Jump. Straight. Leg. Sub. Straight. Up. Up. Wow, maka-amaze gayon ang martial arts routine nga gipaambit ni Sir Eli kanato karong buntaga mga kapuso. Daghang kay salamat Sir Eli sa imong oras nga gihatag dinhi sa At Home GMA Regional TV. For sure daghan og naagni nga mo engage into martial arts. Amping kanunay. Thank you. You're welcome. Kini ang At Home with GMA Regional TV.